Niadtong bata pa ta, gitudlo sa ato mga ginikanan ang pag-ila o paglitok sa alpabeto. Ato kining suunuhan o sundon o muhatag usab kitang ehemplo base sa first letter. Apan kining 4 anyos nga si Andre maoy may kaugalingong versyon. Langgam, baka, sanina, elepante. Imbis nga in English, iya na hinong gibinisaya ang naa sa alphabet. Gidescribe pa ni Andre kung unsa ang naa sa picture. Dagan kayo ang nalingaw sa maong bata. Kinsang video gi-upload sa social media. Ang maong video miani na og kapin 800,000 views, 23,000 shares ug 14,000 reactions. Pay, monkey, nagkaw, itlog, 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 itlog. Langgam na suko, nagkuha sa ginani.